Sa sunod lang ko mo shout out kay Kuan hapon naman. Ako. Pot. Say hi to my vlog. Hi. Okay. Super pa-updates ni Super Migubay og mixori-sori ko dire sa bread sa Mabinay. Dito, wala siya inapoy diyon dire kana hapon na siya kana siya po naman siya ako ang ron tour guide char. Dayon mo ni siya ang Mabinay ang ignon. Langas lamang gud para. Mo ni siya ang steel bridge sa Mabinay. Nahimo po siyang usa ka attraction po ni siya sa Mabinay kay dinhi po daghang mag selfie, mag-post sa Instagram. Daghan kay na diring kuan kanang sa ngalanan ni. Pero magabi dili siya nice suro yan kay kuan wala man say suga o wala suga. Adlaw ra nindot. Maadlaw ra sa nindot suro yan. Narong ora sa hapon. Buntag mudto. Tong naging tuig dire po may selfiehan ay dire pwede man pud siya magkuan selfie para sa Instagram. Banda magpatong-patungay ay dire. Sige tak ning. Si hi dayo. Hi. Chef hapon dayon. Orang sa paslalom perting lalo makaayo. Yun yan, slime rag zipline ko na or saran ko. Yun. Lakaw-lakaw lang ko kay mura man ay kuan. Mura man ay pwede po itong lingkod rin. Matak ha? Pwede po itong matas po boss. Dayon. Kuya lang kayo wala mong magkuhan ba? Walay nakabalog dalan. Una-una ra siya. Tanawa po ng tao. Tanawa po gano'n. Mura na siya. Kamao po na dire. Ay lang taga dire po ng tao. Pagumangkon lang na ako na siya. Dayon. Nalapaw na ako sa itayan. Hoy! Pon! Dire ra? Ha? Masulay economic na ako sa alok. Kaya A few inches later. Wala gyud mi ato kay sala na man ako sa Manila tanang ay kapuyo sa ilalim sa tulay da man pud dire nya muna siya ang inapoy ug muna siya ang hapon makita na i-search niyo sa YouTube ba siya Pwede ron, yung motor are. nandot man ni mo naray nanay gagpusay asa dagon sila punta dire mag-selfie Dili. iPhone unya sunod na ko vlog pun ato ta dito. Aman. Dito. Ato. Nya na lain ra. Ato dali ra mo. Sunod ra kay dili daghan man ako. Sao nang magdaghan ako vlog dili ako na ko lain mo vlog ya. Ano siya nindot kayong nindot kayo. Last time di ako ga-picture diya sa may ibabaw, dai ipost sa Instagram or na-post ko wala pa. No? Kana siya og sakasaka. Ayaw sakasaka pon. Kaskat ka ng babaw. Ano siya? Deng layat. Ayun. Ganyan ang magi. Motor o. So kay hapon naman ya mo tulog na tas trabaho to nang potlon na nga ang vlog-ani nga time o sa sunod lang ko mo shout out kay Kuan hapon naman. Pot. Say hi to my vlog. Hi. Okay. Yeah. Dahon mo end na po sa akong vlogan. So wa pa nakasubscribe, subscribe lang gyud. Super fam, thank you. Shout out the I ni Miss Gian. Shout out to you. Sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and hit all the notification bell para updated mo sa akong uban nga video. Kay dako sa Mabinay, more on coming uploads pa ko, more on coming vlogs pa niya na mag skate grass. Dayon lang, support and I love you super fan.